Ang kinaiyahan ning kalibutan, balaan ung gasa gikan sa kahitasan. Gikan sa kahitasan, angay kining ampingan ug pagabantayan ug paglikay niini sa kadautan. Kay kini ang hiya si una nga bahan di alang sa tanan ug sa mga kaliwatan. Lunsay nga tinubdan sa tanang panginahanglan ug tungdang panan sa atong kaluwasan. Mga tanong sa patag sa mga kabungturan, mga kakahuyan ug mga kabulakan. Ang labas nga hangin ug lunaw nga palibot, sa dughan nilipay sa suliran mo pagaan. Ang init sa adlaw tinugdan sa kahayag, tugas sa kinabuhi kanatong tanan. Thank you.